Ania La Ketdin. Nimot na nasupot-supot ay talumabas. Si kakit di man. Inawagan mo ito ni Tiberngas nan. Katpud numot Istoryada ang naglaing ka nung agisupot day tabakat. Tunggal ad atendaran na apakipalanitan. Agisupot nga agisupot itiyawid na. Kaya mo ito makikita ang mapan makipalpalani day tabakay. Kita amot ngamin duwan ti sarukod na. Talaga saanan ang makapan. Sapay nagado ti pakipanganan dito'y lugar tayo. Ay kat mapantanto Ay kauna, mabalin ayasaan. Uy, papanan na ngay nga ta ni Nana supot-supot. Nyaman, awan pa'y masidamat. Uray mula ipurwak, ti kalubdag ita kasi rula kas kada kaldiro maud. Marurodak gayam. Mabisina kon, awan pa'y makan. Nagluto ka kumamutin ananang. Di mo nakita ay arim warak. Napanam ngamin manan aya. Di ka lang arud makapagnan. Imbes nga gungat ka, rumbeng agragsak ka. Na, Tauray dandan ni siya na ko na makapagna. Rimwarak lata parakan ka. anya para kanyak mat ngipagpagam. Agkabaw ka na talaga bakit? Napanak nga ron nagdamag-damag. Nuad na pakipalanitan. Mapan ka pa'y lamat makipalanit. Dandani saan ka lang arudan na makapagna. Napanak nga ron nagdamag. Tasika ti mapan makipalanay. Siyak, ti ibaon mo? Ay, panawunan tapno aramatem, tinatawid mo kanyak atalintom. Apay, at daya impatawid mo kanya katalent. Apay, nalipata moon ang mabigbig-bigak dito'y lugar tayo. Akalaingan nga agisupot no adda padaya. Dahil ka ti pagbagam at awidakan ka? Agtartaray di tadaram, taamin nga impakpakan ko kan kaiday, kat naggapo kadagitin supsupot ko. Nanipod kadagitin na duma-duma, anakipadpadaya. Anya? Yak kumakayat pasada kahit. Tapay, pariboy. Mabisinak nga rod. Awan mo't naluto ang makan ni Jabalay. Nagkaboy kan pare. Kat no da kasaran di ta bagatan. Ada. Agkit-kita nga rod iti kadwak amapan. Ay, intan Aglugan ak nga rod iti paspasada majip mo. Ay, wun, aglugan kan tamapantantan eh. Talaga ang mabisina kaon paray. Medyo adayumot gayam ti papananta di taabagatan anya pare. Huwag nga rod maray. Talaga nga adayuman. Ay nagsakitan da iti sakak amagmag na. Sapay nagpudot. Adamot payong ta maray. Anya mo di tapayong mo ang tugot mo. Basit lang arudan pisang pay. Ay kitanusa mo na maray. So kaya't mo ti makadanon, hindi kasaran. Niyan da sumungod aji. Para mo na, taglugan ta. Mupan ije kasaran day ta. Para! Para! Ay, nagtapok mo to. Pirmi mo. Pinatapok na day yung kalsada. Nabigbig mo no asino di driver, maray. Niboy mo day day. Ay, makitak lang ije kasaran Nakita ang tinaramit ko, maray. Puray
Wala na kuyag dagi dito ah. May isa babae kan, may isa lalaki ko naman. Di yan nalapsan tangay, pare. Pare boy, sigurado. Pungat na dagi dyan. Agparpara na kahit. Jack ita sinardingan. Gungkunada ah. Pwesto at ito sinagdagan pare. Kat nagwaya mo dati jeep mo. Nay, apay kumasardengak ida. Magmagnada na. Isupay nga exercise da. Sa bagay magkindi ah. O pare, nakadanon tan dito kasaran. Huwag nagpwesto. Mangagkunti tukar pare. Uy, kaya kunti ang sala. Pare boy, nagado makan. Oh, gusto gayam pare. Pag isulauna ya sa anak ka na nga ni Jamalay. Anya pa yung itararamiran ta pare. Tira na, mangantan. Oh, karni ko naman. Oh, Jayti ko tikayat ko pare, jayti ko. pao. Dayta ati si daon. Oh, nagtatapa pare. Jay, igato tikayat ko pare, igato. Oo, yun nasamit at apati kayat ko pare. Ay, na. Timing ang nakasangpit ta, maray. O nagpapanganag. Wan nga ron pare. Mapanta mo din ang makipila. Apay pumila ka pa ilan. Kit nagatigtog ti pila. Mapantaki din ni kusina. Apay, adamam mo ba dyan kusina? Nangkal ko. Iso ti tinangdanan-daan nagluto. Yung tangaruda ni dyan kusina. Ay, makabsog maggayam timangan pare. Huwag nga pare. Kayam ko pa'y kumatimangan kahit. Oh, Aw, ini na apay nga pare. Timbak dir kamutan. mapana kaya kusina pare. Ha, panyo taramito nga dito pare. Basta, urayan na. Anya nga taaya da ito'y nagparik na kanyak. Kasla kayat ko ti agisupot. Wan. Isupot kun sakit di kiti makmakan dito'y kasarana. Ha? Nay. Kasla da mangibabaon kanyak kahit. Ha? Ay, dejay. Nagado ang mabalin ko ang maisupot. Aha? Ah, Nakita da kamutlaangan. Ay, siyak? Malagip mo da ito'y atao? Apay ko maamalipatak. Kit itay lang nga paraparahin ta jijip na. Imbis ko masardangan na ta. Pinatapok na kidig. Ay, ang mga no saan asyak ati driver. Oh, anya asaan? Si Kadayjay. Maray, ayun na di payong ko. Adda di ta igid oh. Ay, dyan. Ay, agore. Apay na itapayong. Nay, apay po mangor kamutan. Ulitan pa'y pare kurang. Gusto mo na. Into no maminsan. Amom to na. Numakita na kami ngagpara. Sardengan na kami. Maawatam? Kain saan mo ko mapinatapok? Pare boy, inururay ka dyan wala. Ay, pasensya kan pare. Ha, anyo dito mo pare? Agulimag ka. Nabalkot mo titibulong ti saba. Iyawid ko da gito eh. Ha, nagatumod da kitang iyawid mo pare. Nini, rum warja kukutik-kuko do. Mabalin mo nga ibulsa da gito da duma pare. Ay saan, mabainak man lang. Ay, no di mo kaya, di siyak ti mga ibulsa. Nagado ti tao Jerwar, makita data. Pagbainak kumangay. Ay sus pare, awagan da kantun ay iti Boy Supot.
maalimpyo a tao. Nagadumot lagayan timbalkot na karne. Ay, di lamabayin ko nam kidi Makikita di kukod ti baboy a binal ko na iti bulong ti saba. Like mother, like son at talaga niya. Ay, mong gaya man niya. Isot ti mawidan na. Kasta ti ugali ni nanang na. Wan, ano ti agis istorya? Isaw, natawid na iya inana. Hereditary gayam ti kasta. Sapay ko tawan puliyo akasta maray. Pare, katugaw ko matandag ito iyawid mo akarkarne. Ay kat ano sampay laang aparay. Pare, isarto mo pa ilang kita karoba. Tatumawat kay ti supod na. Alangan mo't ngagpasada ka akasta. Aha, apay. Nakababain ayaman. Katun ibagada naglaing kang agisupot. Aywan na niya. Kaslapot nun samot pare. Ay saan mat unay? Isong arot-arumbang lang nga awagan da kay ti Boy Supot. Nagsiglat kan, boy anak ko. Nagadotiin yawin mo, Ne, paunay mataragsak mong taado tinayawid ko asidaan. Katanya nga'y alangan mo't ngagsangit, Ingkakat mangayon nanang. Kayaw, apay, anwaum. Ay kat pagsungrod ko Rugyakon nga ang randa kiti inyawid ko amakan. Ala, ingkan nanang. Agkasong day tangay. Si kalaang timangmangan. Ay sos, naibus mon jay kukod. Nangergayam. Isumad lagayam anabiyag ka iti kasta kapaot. Tanalaing kang agsida iti karne anagkapoy jay dayaan. Saan kang agsaw iti kasta? Tagpadpada talaang. Didak man ipadpadakin ka nanang. Natawid mo na ito'y nga ugali, boy. Apay ngagpaiso ajak malapdan to'y riknak nga agisupot. Nasaya at tanadlaw mo. Jak makontrol to'y magik. At dan tumanen gayam kasaran di tadaya. Mapankan tumanen Siyak kuma ngemja kun makapagna. Pare boy, awan pa'y matpasahirong. Awan pa'y ngarod pare. Pare, nadaw magmuka din nga damanin kasaran dito daya intun Sabado. Intun Sabado kaya man. Ay kadno ko nada nga intun sumaruno abulan. Intun Sabado pare. Ay kit mapanak manen Sigurado nga gisupot kan tumanin na niya. Ay kit un Boy Supot ka talaga. Ay sus, talaga ajak makontrol to'y bagik nga agisupot anya klase erik na daytoy. Sakit sa amutan. Agisupot ka manan? Ay kumbinsido ako na talaga. Boy Supot tinagan mo. Ay boy lang mo't di mo na yunan iti supot tani nakababain. Kasla kayat mo man ang ti agisupotan kat. Ay saan? Nagkunamot kan ka? Anya nga ro day taawit mo asupot. Daytoy? Sayang. Gwapo ka pa'y kuma. No saan ka man nagisupot? Ay, si kaman lang tinakaibaga kanya kiti kasta. Ay, hingam, pudno ka te. Pudno ti anya.
Jay ko nam agwapo Anya? Nabayagtan nga kinkinita ngem. Santa pa'y anagam amo apormal. Saan pa'y aya? Ay, san pa'y. Ay, wan gayam. Ay, siyak ni Boy. Syakmat ni Cora. Ay, among Cora. Baruak pa'y. Balasang akpay man. Mari ko ra. Agawit tal ni. Holdingas kayo mo tay. Ay, saan? Ay, nagam amo kami laang met, Aguro-uray dagiti tattao di tarwar. Awan pagluganan daw. Ay, ijip kun, Ay, Cora. Ijay kasangwanan, Nasaysaya at no ijay kang agtugaw. Tagin nistoryata. Wala. Oh, diyan supot mo nga ihawit mo. Ay, inyalakit din. Bayamon, gumatang agtulaangan, mabainakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.